siguro sa kaayuhan sa tanang kaigsoon ng persons deprived of liberty kon PDLs, makanunayon ang pagpahigayon ng assessment and regulation sa sulod sa Misamis Oriental Provincial Jail kon Mopj. Hagit sulod sa prisuhan ang nahitabo nga power interruption kung sunod-sunod nga brownout sulod sa Mopj. Apan nahatagan gilayon kini og igong pagtagad human giaksyonan ni Jail Warden Roy Bahian ang nasangpit nga problema. Gibutiag niini nga pila ka adlaw nakasinati sila og brownout sulod sa prisuhan ug niadtong Agosto 16 human gipahigayon ng assessment ug inspection pinaagi sa PGSO, PEO ug Sipalco. Nasuta nga kinahanglang ma-rewire ang wirings tungod kay nasunog na kini. Sa kasamtangan adunay temporaryo lamang nga kuryente sa Mopj pinaagi sa pagtap gikan sa mga competent electrician sa Sipalco. Nakig-negotiate si Warden Bahian aron dili gayud mabalda ang mga aktibidades sulod sa bilangguan. Hilabi na masiguro ang seguridad sa tanang inmates ug sa mosunod nga adlaw matigayon ang rewiring. Gisundan kini sa pag-assess ni Warden Bahian sa matag selda, hilabi na pagsuta sa mga nagkareyang electric devices nga maoy hinungdan sa overload sa linya ug consumption sa kuryente. Gumika niini temporaryo usab nga gibutang sa ilang storage area ang mga kabtangan sama sa mga rice cookers, refrigerators, freezers, ceiling og electric fans og electric stoves o gibinlan lamang sila sa kabtangan nga haom sa ilang panginahanglan. Ang pangunahin manggod nga mission o trabaho sa Mopj sa amuang mga gwardiya o kami bali ang pag-atiman o pag-amuma sa among ang mga piniriso. Dugang niini nga ang maong laka nga gipatuman na sabtan na sa tanang inmates hinungdan nga voluntaryo nilang gisumite ang ilang mga kabtangan kay sila nasayod nga alang kining tanan sa kaayuhan. Kumpiyansa si Governor Bambi Imano nga walay problemang dili masulbad kung dunay hugot nga kooperasyon sa tanan. Hilabi na sa pagpangulo sa tanang modha, sama na lang ni Mopj Warden Bahian nga ang tanang kaayo pinasikad sa gugma ubos sa iyang administrasyon. Ang tanan makasinati gayud sa patas nga pagtagad. Kauban si Boyax Bagyan sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.